Ay, agi, sakit sa lampak. Ari, agaw ay. Kani agaw. Oo. Tusok mo hangin eh. Ha? Ano man? Oh, saan na natin yung tiyan? Ito na plapon. Mo na reality. Bisa sa og stole so makuha man jud yung tiyan, maapel man. Senang kau diubir-ubir. Ouch! Kasakit sa akong tiyan. Yuk, umpat-umpat ya.